Kini akong problema, bahay na sa kong asawa, nga sa taon ka instructor sa karate ba? O kung anong problema ko, anong instructor, anong probida. Inaniyo na ko magsugod ng tanan, ha? Kanta ko ato. Ang panahon, karon lahi na, nagkadaghan na ang problema. Naimin nyo nga mohirit pa, mangitaong laing romansa. Pag-usap na marig pare, ayaw na pagbuhat og milagro. Kung tinto na lang, ayaw tilaw na sa uban. Naay mo busag tos gidakon, dakog lawas, bingkol ug bukton. Naay taasos kaging kingon, saging luyat kong sudongon. Agwanta na lang higala, mauna maimuha. Palunga ang suga, para di ka matulala. Maong enjoy na lang diha, bisag mura nagbokya. Ay, kapoy ang kanta biya taon na niyo. Ay, taon? Si Drake. Ay, pre, nagkapuliyo. Wag pa nasod din mo niya. Sige, sige lang. Ang sabi ko, sabi sundan ka kung kanta naman ko. Ano na, baso mo na ako. Ang sabi Ayaw sa di kang kanta, pre. Naunsam na siya eh. Ang dito may magdal pero pre. Oh. Kuyaw niya ako sawa pre. Kung practice na siya, ganahan kasi ang practice nga. Kana bang maminaw sa kong kanta. Bao niya, ako sad, payawan sa kong kanta kung naa siya kay sa pag-practice akong asawa karate, basing maigo ko purbida. Inigbirid ko na ako pre, murag. Muwaw ka kung tingog eh. Kakak na ka, pre. Adi ba hinon? Respeto lang ba tao na asawa ko na to. Ako giba na pero kuyawan lang kung nag-away mi ba. Ano, pre? Ay, kausap. Abin mo kausara ko sa limbuada na. Layo kay kong tungpaan na, pre. Ayaw ng karate. Ang agad pagkakindot ko ni mo, pre. Dong, asa akong ipapalit ni mong sudan? Sorry, gang. Sorry kayo, limot ko na. Anday, nanasad na kayang limot-limot, bidagid, uy. Ayaw li kong ing naana lagi nga nalimot ka, kay di ko mo dawat anang katarungan na. Kuha day, kanang sound man ng limot mo ko. Matod bitaw ang mga katiguangan nga, ang kalimot tuway gawom. Nga naman ang hinumdom na igahom? Bida. Hanggaws na ang biya ni mo, May uy. saril biya sa taon mo. Palit lang ko, Kapila na ko ni ingon ni mo. Pero ikaw nung sika lang yung kalimot. Mura magituyo ni mo, Sidre? Wala ito yung taon. Karoon lagi ang palit ko, lakaw ro ko taon. Bida, pasaot ako sa opisina. Magapit ko. Unyang malimot na sad ka, unsaon tamang ka? Ilabay ko na, ilabay ko. Unsaon? Ilabay ko. Kung may puspos ko. Daog ka. Di ay ha, sige, bantay bitog malimot ka ha. Sus! Kausara jud ka nako, Sidre, kausad na lang ka nako ko, bantay ka nako. Kanang liog mo nga mubo na kayo, samot kinagkaok-ok. Mao ba day? Sige day, buhata day. Kung may gusto nimo buhaton. Unya, di ka mo palag. Adi ay pasagdan ni ka. O magbangon gani ko, usbi ko. Ha, bantay bitaw. Baya, no? Uy, hala, sulimot ko. Palit pa day taon ko sa gitugod ko asawa. Ang gripper kayo. Porbida. Ay, palitan na ko. Ilang buyog niya ko ato, palitan ko sudan kay. Wakoy da, patay ko ani. Pumatikaan ko. Brad, kuan kani. Tulis ni, brad, ha? Ipalihog na kong hubuan na yung rilo, brad, Ha? Hilong na, hilong. Kanang imong kwintas, ha? Kaya nag-apil. Di mo gihapon ang dawat mong kwintas. Sige lang, sir. Muhan lang niyo. Di lagi ko anam dawat. Kung saan kayo kaklaro, ano, di mo dawat. Nayog, taya naman kayo na. Oo, mao ganing ibuhan lang na. Di lagi. Mugkos pa kayo. Kangkaw, bes na mo. Pito, tang mo lumi. Itugay na bang kananay. Sige. Bahala ka. Kay tangtangan niyo. Ilista ha? Ikay hold up on ako. Nya, ako hold up ni mo. Ano lang. Hatag lang yung pitaka. Sige, ayaw lang, boss. Kay gambiton, perbiya taon na ako. Ang kwarta taon na boss. Perbiya, ang ID niya. Ukot sa para niya. Supak, kayo. Udapon kayo kaya pagsupak. Kay mandatory na nga basta udapon ka. Hindi mo kinayata kay dili patay ka. Boss, ayaw lang taon, boss. Maluoy ka. Mao nga yung pagsupak. Boss, kaning paitan ninyo. Yo, sa mam sugod ka. Sugod ka. Nukol, magkakawanan na yung surur. Nukol. Sa na. Hangkaw ka na. Kita, Sa man mo hatag, ha? Pistola. Pahuway kayo ka dahil sa dahil pahuway kayo karon tanawaron. Sa man. Hatag ni mo di. Tubang.
Stang malasa lagi na ako. Gihold up ang ko. Nakuha akong pitaka nga tuwa dito kwartang ipalitaw sa sugos ko asawa. Mga, papauli na ko. Ay, naku sabay. Sultihan ako asawa. Gihold up po. Perbida, no? Masamot. Tingnan na siya. Gihold up ko. Niya, ako ingnon nga. Susamot ko. Latakan ko ning mayo. Masod lang ko sabay. Ay, bahala na. Ansa na, nakapalit ka? Anday, lagi kay... Yay! Agay! Nagsabot naman ta si Drake, ha? Nga kung dili gihapon ka makadasa kung gisugo nimo, ikaw rin nag-ingon nga ipustak ta ka, Ay, ibunan, ipuspos. Karon wag yung rason nga di ko nabuhaton, kay wa maghihapon ka kapalit, di ba? Day, pinawas ako, day! Away paminaway, sabot-sabot, di. Agay! Agay! Uto na, day! Pasulti ako, day, please! Pasulti ako! Okay, sulti! Sulti! Day, huwag ko kapalit kay gi-hold up ko. Naman ko'y kwartang ipalit, day. Wabang gani ko'y gikapliti ganina kay gikuha sold upper. Unsa? Naglakaw gali ko paingon din ni. Anya karon gisukmag pa gyud ko ni mo. Ay naunsa, wa man ka magsulti dayon, hanggawan nimo kay gid nimong yeah! Ay! Agay! Wa man ka magsulti dayon. Hay! Ay! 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 Magsika ko din na yung masawa, pre. Nayo, ginuo ko. Huwag ka mga dugmo ko yung buko, pre. Wa man sa doon, pre. Unya, okay lang ka na, pre. Bawaan lagi, pre. May pagpang sawa to na ako. Katong puyang mo pindirang to ba? Di ba kumingon ani? Besura na yan ni karatista to asawa, pre. So, pre. Sabi ko ni mauwi. Gamay rin eh, taon. Oh, dapat din mas grabe yan, pre. Na, yun, pre. Balian ka. Sus, grabiha lagi. Unya, pre, okay plano nga musukol yung mga asawa, Kasi pre. ba na, pre. Sukol ko sa asawa. Pre, kung hinaykan ko na, kulatahan ko, ako, kulatahan sa ko na. Mapriso mo ko kay battered house. Kaya po siya ang resulta. Paita ng kasuna, pre, no? Kanag yung masabad do, pre. Oh, gano'n mo naman sa bado, pre. Mga ni itapok yun sa tanan mong mga estudyante mong anak ba? Oo, Ako kadang dili anak, estudyante niya. oo, Kung inigtudlo niya sa iya mga estudyante, ako dahil mo unang sampler. sa sampler. Kuan pre ba, para di mo niya ba? Murag jakit siya taon na ba, hibong sampler. Kung taon, pagbalik sa liog kontra, ako may example niya, paita lagi. Uba. Oh, mauna pre, bao nga, balik na taong ni, mahinay ka ni pre, ay, saon, balik na kong liog na ko pre, mapalasan ko, okay ra. Ako pa rin mo, pre, no? Para makabawas ka, imo na ipakulata ka ng expert sa karate, pre. Ha? Nakikaila na? No, gusto ka ako tawagon? Tawgo ni mo? Kinsa man pre? Sige pre, unsa man? Laki na siya pre? Dili, pre, babae na. Mo ba? Wow ha? Unya, masaman ako pa yun? Pampanya pre, magisulti ko. Asa na ba ning tawhana? Uy, wa pa magid mauli. Ana, naghimo naman kanig milagro. Ha, ngita gid mabali asli og ay. Karon lagi ka ikuli nimo. Pantay ka nako. Pre, mao na akong mega nga expert po sa martial arts, pre. Champion po din. Black belt si Tandaan, pre. Mabo pre, kaya kanya ako asawa pre? Oh, testing yan. Siya si Lagring. Lagring, nindo tida. Magatubang si Lagring o si Patring. Pero kaya ni mo si Ma'am Lagring, kaya ka ni mo ako asawa taon Ma'am Lagring o si Patring? Aw, tisting ilang. Unsaon mo pagtisting, bebe? Unsaon man, bebe? Ana. Iya! Agay! Ana! Ulit mong ko. Oh, kita ka, pre. Oh, pre. Abtik lagi, pre. Dali kayo na isang ilambos ni mo, pre. Kita ka, pre. Solo ko makita ang gilabuso ko, pre! Oh, sige lang, pre. Testing man to. Ay, aray, uy, sakita, aray. Oh, so, sabitan na mo, pre. Ha? Okay ka? Ha? Kumbati, pre. Kumbate, pre, agay, Maayos ang mga rati ang nakuha pre Julius ng babae taon, kausar ko ilambos kitay noon. Pero nalipay ko, tayo may katapat akong asawa. Adi na siya makadali-dali daw-daong na ako. Unya, paminaw lang ring.
Ikaw mo ikuhaon ako nga personal bodyguard ha. Ay kabala ka sunduhan ka 500 ng adlaw, okay ra ka? Libre ka basta importante imo ko proteksyonan kung kulatahon ko sa kong asawa. Ikaw mo asdang ha? Kung mahimo, kulatahan sa kong asawa. Okay, sir. Okay, Okay, sir. tara tutos bay. Ay pagpaila nga maayo ka martial arts ha. Ay lang pagpaila. Ako ray musulti niya aron mahadlok sa nandiyan nimo. Ako ray bahala, okay? Okay, sir. Good. Pre, Jus, salamat kayo ha. Salamat kayo sa imo ang paghatag aning lagring diri nako ha. Imo niyo. Sa man pre. Ay mo na. O gusto pa kag taga-adi kag video kamera aron imo videohan ang maabot ka sangka nila di patring versus lagring. Usaman? Ha? Diyos? Mo ba? Oh, lisod sa kay ako yung makigaway sa kong asawa taon, babae mo ko ta, ampere taon ka yung ampere ha. Kay kausar ko ilang buyo taon, unfair kay na. Kamaog na sa lagring yun. Siya mo imo seminar sa akong asawa kadis lagring. Moingon gani ko lagring. Kulata gyud ang lagring ha. Ayaw kay ko. Sabot na kulata na yun. Oh, kasabot ko, sir. Okay. Sige. Let's go. Di ano ko sungwa. Narasi. Patring. Muso ng kusbay. Hepa! Hopsa! Saka ha? Naibaw na ko daan, anaday. Ug nagtuo kang makaipsot na gihapon sa akong kasuko, ha? Di ka makasud din sa bahay, Cedric. Kundi na ko malubag ng liog ni mo. Ha? Sa una. Pero karon dili na. Di na ka magkahimo. Ha? Di na ka magkahimo, anak. Yati ragod. Yati liluan. May gisaligan ka. Nakaipais pa rin ni mo? Ha? Unsa? Kung mapili na mo siya, ano na kayo na maluhod ko sa mga tabangan, ha, Patring? Oh. Pero kung ikaw galing mapildi, ikaw ang buhaw sa akong lapalaba, ha? Ulhod ka sa kong atubangan, Patring! Di ay ba? Lagring! Yati liluan, may lagring na di ay karon. Ops, correction. Dili na siya nakababay, ha? Kung dili, siya ang personal bodyguard ako. Personal bodyguard di ay, ha? Kung mapildi ko na, ikaw akong isunod si Drika ka, ha? Pangandam nag-imo. Porbida, ako yung panabot. Oh, come on. In my dreams. In my dreams, de ha? Animal ka, kinip ko! Oh, lagring! Di cover! Ay! Uy! Lag! Master? Saan pa kung ikaw ni? Ikaw din lag! Kali mo, kali. Kailami, ha? Ako ng estudyanteng si Drika ka! Ay, sir, pasensya ka na. Titinor ka, Greg. Sukul ko anak niya. Estudyante pa ko niya, mister. Estudyante ko niya. Oy. Sorry, master, Uy, master! sir. Master ko tao na master! Oy, lagring, personal balikat! Resign ako, sir. Oy, Sorry. bagas ka, personal balikat! Bodyguard ay, ha? Balikat! Aba, nawatan niya yung spinning bucket! Oh, kayo! Di aba, buwa! Patay. Nako, pakal na din. Naon akong problema ron. Tambag sikas ko asawa taon. May kimong rati. Instructor sa karate ako asawa. Di ko karte. Piti pa rin ko. Buwang lang siguro ka rin, no? Siguro yung kulataon ko rin mayo. Mao ni akong problema. Ang ako sa gikuha, iyam sa estudyante. Sobra rin ako asawa, be. Babina, ikaw, niagim yung karatis yan. Kena si Dilmar, niagim yung karate ni Ilmia. Sobra, buhato na ni. Ha? Palihog tabagi ko. Saman ko kamay pasultiyon. Si Drake. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagadawa. Ang Ate Pres, mao si Drake. Cedric? Oh, si Drake, Ate Pres. Kani si Drake, ang iyang asawa, kartis yan. Oo. Oh, niya bisag unsa na yang kulatahon ra siyang asawa, kartihon sa unsa mura mag aluoy kay ba, murag punching bag ba kanang walking punching bag nga mo himuon nga mag-demonstrate siya Kaluoy sa sa bana, no? Oh, mag-demonstrate siya sa iyang mga estudyante. Siya may bali-balian. Luoy kayo nakita mis si Drake god og kanang amigo nya ningon yung amigo kani akong amigo. Ako ni bawo ni akong ikaw ni kasi pa ni Patring iya bana ay asawa na nay amigo siya nga katubabae nga lagring Patring ug lagring mao ni nga sus pag abot ito gidas bay pag abot ito Ate Pres si lagring estudyante ra mo gud na Patring Mautong ni isa. Lakaw, ni Dagan. oh siya ako kining Master na, master. master di ko master portil oy Ate Pres looy taon kay Cedric usaon kuno niya ani ay mahimo pa kuno iya Ikaw, magtuon sa karate. bitaw. Ang imo rin asawa mo yung karate siya, ikaw dili. Patulog girli oh, may kinam karate. Si Girly may karate? Oo, usar tudlo gamito na niya. Hanggaw. Dieta. Dieta.
Gulyat. Nakoy pa kami, diba ka nang ingon ana mga kartisyan Gulyat, gitawag ba na o ka ng lisensyado? Lisensyado. Dili basta-basta gamito ng ilahang abilidad, Habilidad, ba? Ya, lisensyado nito. Ay, dili. Pating. Basta, Dili, okay, uy. kuhan man to. Kanang, kuhan naman to siya, ma'am. Ay, kuha Ano na mo to. mga belt, gisgutan? Black filter man to siya. Ah. Mao to siya. Murag, Pwede din lang ang mga ulat, kag mabana permi. sa ranking pa to, ma'am, kato siya, happy to siya, major, mga SPO4 to siya. Nagapagutan ng babina. Ma'am, Pwede din ang iyalan pelikula tao ng iyang bana. Di, butang ano niya, butang ano may ano. Dili mo ka nang ingon anang dunay mga abilidad gamito ra man amutang ka. Banam to niya na. Okay ra kay banam man ha. Ako din banam ay pagbuot. Aduna sa koy paambit ni Goliath ha. Sige, pabiti Ari ba? sa Sirach 25 versikulo 25 ayaw itugot nga ang usa kada utang asawa magtuman siyang gusto. Sama nga dili ka mutugot nga ang tubig magtuo gikan sa imong sudlanan. Di ba? Pero wala siya mahitabo nga nangulatan to sa gawas. Sa ila rason sa panimalay Sa Goliath. bayra. Ang ganang bana ka ha. Dili Ay, ba- yan ba natin, pres? Dili ba ang linya nga buhian ni Ate Pres? Ingon na yun ipakita ang imong pagkabana. Di ba maanap ni Ate Pres? Oh, ang ano man. Ipakita ang iyang pagkabana. Bisan tingali o Bitaw. karatis. Bisan tingali karatis yan ang iyang asawa. Depende na po na niya isip bana. Mauna. Ay, ipakita na bitaw niya. Ipakita na niya yung pagka, bada. Nya. Hubo siya tanan natin, pres. Oh, kita agad. Kita, lubago. Babina pa under ta. Kunyalan, inon tampunga kani panahon ni nga masukong iyang asawa. Pero inon tampunga sa panahon sa mga buhatunon sa matagbatag ti ayon, mulok mayon na iyang asawa. Pero mulok yung magpanagana po tingali ang bana. Oh, kay isog lagi. Lako sa kasikas Isog, mo pa na yung maldita. bana, mabanda pa sa bungbong. Luoy. Na ang kanang bana, siya na rin mangitag pagi. Usaw na niya iyang asawa. Uy, nga dili siya kulataw. Kasi tingali na itong si Ender Gulyan. Si Kuan, si Drake. Si Drek. Kanang Tambagay. idangop na sa pag-ampo si Drake no kay karon bitaw ang akong pagsimba ning adlaw ang gospel reading ningon ang pare ang kana kunong tinuod nga kalipay sa kinabuhi Goliath dili ko nimo makita sa tanan nimong naangkon nga mga butang kay do naman nay pagkadaan dili ko na maangkon nimo sa tanang mga kaptangan mga kwarta kay do naman nay pagkahurot. Ang imo kung tinuod nga kalipay, maangko na mo pinagi sa pagdangop sa Ginoo. Ampo lang nga dong. Ilabi na ka mo ampo sa kwan ay Sagrada Familia kanang Holy Family. Kay husay kay pagpiyo nila ni Joseph, Mary and Baby Jesus. Si Joseph kung tanaw nimo sa larawan is si Ano man do ka manoy gili. Padayon si Mukulitori ay Facebook niya. Idangop lang na pag-ampo. Sige na pag-ampo kay kanang tanawar ko ng larawan. Ayan na, tay. Tanawar ko ng larawan sa Holy Family. Si Papa Jose, nagsigig ka ba? Si Pamanday. Si Mama Mary, nagsigig pa dayon pagpanahi. Si Jesus, tabang sagkuan, gunit sa mga martilyo, mga gabas. Husay kailang pagpuyo. Idangop lang niya. Sumpay gili. Ikaw, no? Mata ka-isir kay babae ka man. Salamat sa pagpanahan natin na naman noon. Koda ko ang pasol, Tihon. Subscribe to Dramaturgo